Every Friday sa Pikas Linya, si Ma'am Clea Guevara. Ma'am Clea, good morning. Yes, good morning. At good time myself. Good morning sa Thomas Pagkano. Salamat kaayo ma'am, every Friday naagid mo kanunay para tubagon ang concern sa atong mga listeners o syempre sa atong mga members. Kamunahon ako ning question ni Alia May Ramos nga nagchat-chat mi kagahapon ma'am. Mao ni iyahang question, Ma'am Clea, no? Ang iya daw pangutana about sa PhilHealth kay niadto daw 2018 naka-avail daw siya sa WattGB. Tama ba ma'am, no? WattGB. Kay nanganak man gud daw siya atong higayuna sa iyahang kinamagwangan. Unya so kado ato wala na daw siya naka-continue og bayad hangtod karong tuiga ma'am. Ang iyang pangutana, Ma'am Clea, kung unsaon daw niya nga makabalik siya og gamit sa iyang PhilHealth karong tuiga nga ma-0-0 daw gihapon ang iyang billing ma'am kay ang iyaha daw nabayran sa WattGB sa una kay unsa ni? Isa ka tuig daw ang iyang nabayran kay buntis naman go daw siya karon. So pila kahay iyahang possible na mabayran daw Ma'am Clea para magamit niya kay kuan daw murag mga nakay pudyatan siya this year, no? So pwede ba daw ma'am 3 months lang ang iyahang bayaran? Okay, medyo taas-taas kaya complex ang mga question lang pero palihog na lang kog tubag ma'am isa-isa hangtod sa imuha lang ma-remember ma'am. Sige po. Ma'am Clea? Yes, ma'am. So, sa tanan, katong yung na-mention nga WattGB, ang kasabot ato is women without birth, no? Mhm. So, natay benefits para sa mga buntis nato. So, mo siguro to yung na-avail during that time na nagabayad siya sa PhilHealth. Mhm. And na-mention niya nga na hunong siya og pagbayad. So, ang atuag yung rule ani mamaysal is mo gid niya bayaran gid niya katong yung miss na period. Ang ato ang counting ani is gikan November 2019 hangtod karon no, or current na to nga period. Mao yung habulon og pagbayad. Tapos sa availment mamaysal no, namang gud tay ginatawag na immediate eligibility. So automatic kung kailangan niya i-avail ang PhilHealth, maka-avail siya sa iyahang benefits. Pero kato no, maskin pang maka-avail siya dayon, kinahanglan dili po niya kalimtan ang pagpagbayad ng iyang contribution. Okay po. Sige ma'am. So by October ma'am, mga nakay siya. Unsay kuan ma'am, guidance nimo sa iya ma'am? Okay, so ang guidance ako una, syempre kailangan i-ready niya yung PhilHealth membership, no? So since naan naman ni siya record, i-verify niya kung updated, especially ang mga information dito. Ug ang yung contribution, hinahinayan ma'am, no? Kung kaya, tantang wala pa. So, hinahinayan niya og pagbayad to, gumika November 2019 onward. Okay po. Sige, salamat kay Alia May Ramos. I hope nagapaminaw siya ron or naga-view siya karon sa live streaming. Base na pa ni siya iduga pangutan na chat-chat lang gihapon Alia kay nag-chat-chat man gud may gihapon ma'am, no? So thank you kaayo Alia May Ramos. Sige po. Ma'am Clea, balhin ko dinhi sa pangutana sa atong text line ma'am. Unsaon daw Ma'am Clea pagkahibalong indigent member pagihapon ang usa ka o PhilHealth indigent member paghihapon ma'am, ang usa ka individual po. Nabay pa maagi ma'am para mahibaw-an? Yes ma'am, syempre mamaysal, no? Yearly magud niya tong indigent na review. So kinahanglan pud gid ni i-verify kada tuig kung na-appeal to sa renewal. Ug pwede nila ni pangutana no? Sa PhilHealth kung pwede sila maka-access online, pwede po nila ma-check sa website, no? Kaya ma-check or ma-access naman nato tong record sa member portal. So, kato ma'am, pwede online, pwede walk-in. Okay po, sige. Online walk-in. Ma'am, nabay listahan ang barangay ma'am? Sa PhilHealth ma'am, kay ato mo, depende man po kita sa forward ng listahan sa DSWD. Okay. So, mas maayo gid ma'am kung i-check, kung PhilHealth ilahang concern, i-diretso nila sa ato ang opisina. All right, sige po. So sa mga nag-text din no, kay mura og syempre gikaluyan pod sa Ginoo ma'am, himsog-himsog ang lawas, wala nakagamit og PhilHealth, no? Pero ang pangutana kung na-renew ba sila. So mo diretso na lang ma'am. Pwede pod ba ma'am sa hotline nato na bay makatubagan na ma'am, no? Yes ma'am, mais, no? Pwede sa atong hotline o di kaya sa ato ang Facebook page, mga tanan, no? Pero
kung magkuha na gyud tag record, ma'am, so either physical na gyud ni or online na to kuhaon. Okay po. Sige, salamat kaayo sa mga nangutana dinhi sa itong mga indigent members sa PhilHealth. Indigent pa ba gihapon ang term karon, Ma'am Clea? Indigent member Yes, ma'am. gihapon. Okay. Indigent gyapon na tong term sa ilaha. Alright. Salamat og may buntag ninyo. Ma'am, sa atong pagbalik, Ma'am Clea, naman ko'y nangutana dinhi, ma'am, kung covered ba daw sa PhilHealth ang magpaibot og ngipon o ganang magpapasta daw, ma'am, sa ngipon, no? Sige, kaya nadunggan mo daw niya ang check-up murag cover daw. Pero ang pagpaibot daw og pagpapasta kuan na ba covered na ba daw, ma'am? So atong tubagon unya mga kasama sa atong pagbalik. Radyoman Michelle Miral Galvez sa serbisyong straight to... Si Ma'am Clea Guevara sa PhilHealth. Ma'am Clea, apil na ba, ma'am, or covered ba, ma'am, sa PhilHealth ang pagpaibot sa ngipon, ma'am? Magpapasta po daw, ma'am? Pwede na ba ni ma'am? Okay, ma'am, no? So, may buntag usab sa tanan. So, una sa tanan po, no, kay kani ato ang dental nga services, ma'am. Isa gina sa mga pinag-common nga ginapangutanan sa atwa. So, sa karon mong good, ma'am, wala pa gyud sa package, no, for specific for dental service, like kaning magpaibot og ngipon or magpapasta. So, ang gina-cover lang nato nga dental-related procedure is kung adunay minor surgery, no, like kanang suturing or naigitahi, and ginabuhat siya sa usa ka accredited pud nga facility, no, or hospital. So wala pa ni karon, Ma'am Maisel, but hopefully, no, kay ilalom sa Universal Healthcare Law, no, comprehensive man gyud dapat atong health services, hopefully madugang gid siya sa tuang mga benepisyo. Pero sa pagkakaron, mga kasama, no, kay sa tong texter dinhi, wala pa ni siya. Pero ginapaning kamutan nato, no, nga ma-cover ni siya sa PhilHealth. Sa pikas bahin, ma'am, napoy dugang pangutana dinhi, ma'am, kung kinahanglan gyud ba kuno ang PhilHealth ID sa mga transactions nato, ma'am, sa PhilHealth? Okay, so ang ato ang pag-avail po sa service, ma'am, or pag-avail nato sa mga benefits, ma'am, dito sa hospital, na natay ginatawag na portal. So makita naman ko dito, Ma'am Maisel, ang ato ang PhilHealth record. Makita dito kung updated na ta, no? Kung i-print lang dito ang eligibility form nga maoy maging pasyato nga maka-avail ka sa benefit nato. So kung walay problema sa imuhang record, updated imuhang PhilHealth, di na ta kailangan pa mo submit ng mga documents or mga requirements. Pero kung makita nga dili siya updated, ma'am, so kailangan ta magpakita og MDR, kailangan ta magpakita og PhilHealth ID. Sige po. Ma'am Clea, last question for today, ma'am. Nainangutan na kung available na ba daw ang online paying sa PhilHealth, ma'am, contribution. Yes, ma'am. Nanatay online payment. Pinaagi sa ato ang member portal na makita sa website. So, kailangan gyapon ta mo adto lang, ma'am. Sulod lang kita sa website sa PhilHealth. Okay. PhilHealth.gov.ph. I-click na to ang online services. Dito makita na to, member portal. I-click po na to, nga mag-register ta, no? Dito, murag Facebook lang gid, Ma'am Maisel, no? Gamitin na to itong PhilHealth number. Nga, mag-login ta. Tapos, dito makita na nato pila to ang bayro nun sa PhilHealth. So, kung nakadeclare ta sa itong monthly income, ma'am, kung voluntary member po ta, pwede na ta dito magbayad sa itong contribution. Alright. Pinaagi, sa mga GCash or bank transfer? Yes, ma'am. Natay yung mga MyEG partners, collecting partners, so debit and credit cards. Apil na po diri ang GCash and Paymaya. Wow. Pero musulod lang kita sa website, ma'am, kay napoy mga tana kung pwede diretso sa application, no? Yes, So, yes. wala pa ta dito. Sa PhilHealth website kita. Okay. So, naa na di ay, pero dili ka moagi for example, GCash, diretso ka GCash. So, moagi sa kasatong portal sa PhilHealth. Okay. Yes, ma'am. Tama. Sige po, salamat kaayo, no? Para mas madali ang atong pagbayad, di na ka tayo mamasahi o mahago pa gid ta. So, may mga online na mga services si PhilHealth. Ma'am Clea, before ang inyong mga announcements, ma'am, magpahinumdum pod ko, mamakadit lang yung guy, ma'am. Serbisyong straight to the Sa mga point. dunay, diabetic hypertension, mga kasama, kanusa ba ang last check-up ninyo? Pag-monitor ninyo sa inyong blood pressure o sa inyong sugar level na
I-monitor gid niya na kay kulba gid kay nakasamag inyo mapasagdan. Mao bitaw nga kanunay minagaingon ninyo nga tumarin ninyo sa DTX 500. Alang sa mga dunay diabetic hypertension, kini kasama ang tumara kay duna ni siya gitawag nga Charantine. Gikan ni sa ampalaya. Kini ang musuhid sa insulin function sa lawas. Kay kung ubos man gud ang atong blood sugar, pasabot ana makontrol ang atong blood pressure. Busa kasama ikaw nga naminaw nga dunay diabetic hypertension, tumara ang DTX 500, your best choice against diabetic-induced hypertension. Serbisyong straight to the point. Ma'am Clea, unsay latest ninyo nga pahibalo ron ma'am sa atong mga members? Go ahead po ma'am. So, siguro ma'am, gusto lang ako i-take ni nga opportunity nga i-invite ato ang mga tigpaminaw, no, mga members nato sa PhilHealth, sa serbisyong PhilHealth nga Facebook Live, no, pinagi sa to ang official Facebook page. Unya mamaysal nata 10 a.m. So 10 to 10:30 a.m. na siya ma'am. Sa to ang Facebook page PhilHealth Region 11, hisgutan namo ang PhilHealth benefit no alang sa kidney transplant. So amo ginaimbitahan tanan nga mag-view no dito sa ato ang Facebook page. And napo dito ma'am naka-upload ang pinaka-latest nato nga mga advisories and listahan sa mga accredited nato nga collecting partners and consulta providers. Sige po. Salamat kay ma'am o kada Friday sab ma'am available mo din sa atong program alang sa mga pangutana sa atong mga members labi na sa mga lagyong lugar. Thank you Ma'am Clea. Until next time ma'am. Salamat kaayo. Yes ma'am, daghang salamat ma'am Maysel. May buntag sa tanan. Si Ma'am Clea Guevara kasama sa PhilHealth Regional Office 11. Radyo